Cash for Work program iimplementar sa Mandawi City para mapadali pa ang pagpalimpyo sa lain-laing dapit sa dakbayan nga apektado sa halapad nga pagbaha. Giba na ba ng kapin sa usa ka libo ka mga tawo ang patrabahoon? Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Ses aminado sila diya sa Mandawi nga daghan pagyud kaayo og limpyohonon kapin sa duha ka semana human mahitabo ang bagyo ug baha. Bisan gabi ina, subsob ang pagpanglimpyo nga gihimo didto sa barangay Umapad. Gipanghakot o gipangkarga sa mga dump trucks ang ubay-ubay nga mga basura nga napondo o gitambak sa karsada. Sa sudlunong bahin sa barangay, ang usa ka lane gyud sa maungdan ang gibutangan sa mga basura ug mga salin sa baha nga mo'y gipaningkamutang mahipos na. Matud sa City Hall, subsub ang clearing operations, ingon man desilting ug pagpanglimpyo sa mga drainage aron mahubas pa ang baha. Ug aron mas mapaspasan ang pagtrabaho, gihan ay nakaron ang Cash for Work program sa syudad. Matud ni Mayor Jonky Oano, ang mga barangay nga grabing nabahaan ug duol sa Butuanon River ang tutukan diha sa Mandawi. Ang atong mga ipangtap ba na makatabang sila limpyo dayon kay wala gini ang problema nato karon ang kaning paglimpyo na lang kay daghan pag yung mga barangay sa interior portions kanang lapog nga napay daghang basura. Gibanaba ng 1,200 ka mga trabahante ang i-hire sa Cash for Work program sa napo ka mga barangay. Ipatuman kini sa Department of Labor and Employment. Gihan ay pahinuon ang detalye sa implementasyon ini. Dili masuod sa atong mga heavy equipment kanang pinabangay gyud na idadun nila sa gawas ang ilang basura ug ang pagpaglimpyo sa mga kabarangayan. Sa mga nagpangutana kung pila ang sweldo ni ining Cash for Work program, daily minimum wage ang ihatag nini ngadto sa mga ma-employ ni ining maong programa. Temporaryo ra niyon kini ses maabot ra sa napu kaadlaw ang employment period alang sa mga applicable ni ini. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.